kahimtang sa kalibutan karon. Ayaw kayo kapalabig kasakit sa imong kaugalingon. Kay mao na realidad nga kitang tanan moabot jud sa sama niini nga panghitabo. Ang ato lang siguraduhon karon, mintras himsog pa atong lawas, mintras naginawa ba ta, mintras likon ba atong tuhod, mintras makasulti pa ta, buhaton natong pagpangalagad sa Ginoo. Buhaton natong pagsimba sa Ginoo. Buhaton natong pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Kita bang tanan na ipagampo sa Dios? Kita bang tanan na ipagsimba sa Dios? Kita bang tanan na ipagtawag sa Dios? Matag adlaw mo tawag ta sa Dios. Kay maunay ebidensya nga nakay relasyon sa Dios. Amen? Pag mata nimo, Lord Jesus, salamat nga buhi pa ko. Lord Jesus, salamat sa gasas kinabuhi. Maunay indikasyon na ikaw na relasyon sa Dios. Kung matulog ka, magpasalamat ka, Ginoo. Magtahimi sa mong katulugon o man sa kong pamilya. Magpasalamat ka sa tibok adlaw nga nakakaon ka, maunay relasyon. So kung ikaw karon, kung wala nimo na buhata sa imong kinabuhi, mauni ning panahon nga imo nang buhaton. Siguro pipila nato malimot na sa Ginoo. Wa nay panahon sa Ginoo. Wa nay panahon sa pagampo, wa nay panahon sa pagsimba. Karon ang panahon nga angay nimo nang buhaton. Tungod kay niana nga paagi, ebidensya na nga ikaw na ay maayong relasyon sa Dios. Mga kaigsunan ko, ang ako ikabilin, ikadasig kanimo, samtang buhi pa ikaw, pagbaton o pagpangalagad sa Ginoo, pinaagi sa mga pag-ampo, pinagi sa mga pagsimba, pinagi sa mga pagday, pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Na Bible study ni Sir Arvin, Pastor Arvin Dre, kada Sabado, privilege kayo na makaapil mo, makapaminaw, aron nga malig-on ang imong kalag o ma-disciple ka diya ni Kristo. Amen? So makaigsunan, karon panagdaan, ikinanglan ma-insured ka. O saan galing buhaton na ma-insured na? Karon nabuhi ta si Kristo atong i-welcome sa atong kasing-kasing. Amen? Nga din ang atong pangalan masulat sa libro sa kinabuhi. Aron nga kitang tanan makaigsunan, mahimong kandidato nga mupuyo sa iyang giandam nga bagong langit ug bagong lupa. Angayan kang mupuyo dito kay palangga kas Ginoo. Angayan ka nga mag-enjoy dito kay gipakamatyan ka ni Kristo. Gilukat o giluwas ka niya. Dili sa buot nga malaglag ang tao. Dili sa buot nga tao may impyerno. Buot ang Dios nga kitang tanan, makaigsunan, makadawat sa kinabuhi, walay katapusan. So si Kristo, mo'y dapat natong dawaton, ilhon. Dapat nato siyang alagaron, kay siya ang kinabuhi. Siya ang kamaturan, siya ang dalan, siya ang kinabuhi. So nining kagabion, manginaot ko nga natay na sabtan, amen? Na natay na klaro may tungod sa kaluwasan. Ang kaluwasan nagihatag sa Dios nato dili tungod kay sikat imong reliyon. Dili tungod kay gwapo imong simbahan. Sultihan ko ikaw sa pinaka-essence sa kaluwasan, ang pinaka-importante na mensahe sa kaluwasan, na mao si Kristo. Siya ang Ebanghelyo. Siya ang natao. Siya ang nagsakripisyo. Siya ang namatay babaw sa krus sa Kalbaryo. Siya ang ginubong. O siya usap ang nabanhaw. O nagsaad siya na mubalik. Maunay mensahe sa Ebanghelyo. O pinaagi niya na ang mensahe kay imong tuhan o dawatong karon. Ang kaluwasan nga libre, imong maangkon o imong madawa. Regardless sa unsa man ang pangalan sa imong simbahan or religion, dili magmatter. Ang importante karon nga si Kristo naghari sa imong kasing-kasing. Nga ikaw karon mga lagad ni Kristo, nga si Kristo maoy ebidensya makita diya sa imong kinabuhi. Siya ang gitawag og reflection. Siya ang image sa imong kinabuhi. Nga kaniadto dautan kay ta, kaniadto mo nitong kinabuhi karon si Kristo nang makita. Si Kristo na ang iyang pagkamatarong maunay makita sa imong kinabuhi. Amen? Kaya kung na si Kristo nato, sayon kaayo usabon ang imong kinabuhi. Kung si Kristo nagpuyo nato, sayon kaayo usabon ang kinaiyas kinabuhi sa tao. Sayon uspo ng tanan, nga ikaw ay kalinaw, tagaan kag kalinaw. Gubot imong kinabuhi, tagaan kag kalinaw.
unsa nga kahintang na ang Dios andam mutabang nato. Na ang Dios puno sa kaluoy, puno sa gugma. Nagtuo ko nga di ta pasagdan sa Ginoo. Amen. Nagtuo ko nga i-provide sa Ginoo atong pagpanginahanglan. Mutawag lang ta niya adlaw gabi. Ingon na siya atong Dios, Amahan, atong manluluwas. Manindog lang tanan makaigsoon